RMN Report. Gipang tangtang sa Cebu City Police Office ang mga elevated ga outpost na nga gipangmuntar sa nagkadiang bahin diri sa Akbayan sa Subo. Kini subay usab sa pagpatuman sa direktiba sa bagong PNP Chief nga si Police General Nicolas Torre III. Apang giklaro hinuon sa acting city director sa CCPO nga si Police Colonel Enrico Figueroa nga katong mga PNP personnel nga na-assign sa pagrapit kun diin asa gibutang ang outpost kini magpabilin ra gihapon. Gidugang usab ni Figueroa nga tawgon sila og fixed visibility post diin kung unsa ang ilang area of responsibility diin higihapon sila mahimutang og mag-concentrate. Ginugang usab sa opisyal nga way angay kabalakan gumikan kay ang nausab lamang nini mao lamang ang mga elevated outpost ug naagi hapoy mga pulis nga naka-duty aron usab nga malikayan nga dunay mo pahimos nga mga kriminal sa mga tinun-an. Ilabi na ning adlaw sa ting klase. Samtang sa pagbukas unya sa klase alerto usab ang kapulisan sa Nakbay sa Subo nga mopatuwan sa kahabsay ug kalinaw. Report gikan sa Cebu City Police Office. Kini sa Idol Clinton Taco sa 93.9 IFM di kapugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.